Dayanan ka ng walay iron. Ikaw hindi ka pamitik patatas, kaya unang karne, kaya ayaw mo. Ulan na lang. Ulan na. May nung mabugla magamay ang kalibutan. Aminin mo, pag way ayaw ng tao, hindi ka magdugay. Ano nga? Wow. Huyo pa sa kaya malapot na sa ko. Patatas man naman ayon. Gamay lang ayon niya. Gamay lang kayo dili ngigo sa kong mouth. Ang kanang dako-dako. Ay, dako ni mo. Ang kanang huyo pa sa Langlang kay malapuan ko Langlang. Ganyan naman ni alas 12 haon. Muna bong lapuan karon ha. Wala naman ni alas 10 mo ni haon ba usa na ron alas 6 na napay init na. Thank you, Lord. Abang unod. Bakit ang aslom? Nagay kuan zinc, iron zinc. Kana kuan no potassium. Nga. Ang kinaon niya mo lagi ng mga vitamins. Sa kuwa, di kumdot ako sa kuwa mo kaon ko balance o di kumdot lag init. Mas magbay ko sa init yung panahon. Ang gahi mo nito. Labay na ako dani. Ayo, Ano labay? Ano ko Kanya iro. labay? Diyon. Ang tagay ko lang ka na ay unod. Uy, ayaw ko tagay ng bukog lang dili mo ko. Kaya nga na yung ano yung ako tan kaon na ayo naka zinc. Ang pagwapa. Another lang. Ako di gudot tag init kaya kamo ko mga saktong vitamins. Kasi hindi kaya yoyo kay murag yapon. Mugwapa gyapon kag kamot. Ang mga dato, lahat ng pagkaon kay na mga ayodin. Kasi ay. Ayun matu ayon ra sa ligam. Wala kay ayodin. Ila ayodern lang. Ayodin. Ako lang be. Ate man ako lang kay magluya ko. Nanay atay. Ang patatas, dako kay vitamins lawas. Ano mga Muslim, mga Arabo. Angak! Angak! Ang kuya! Tama ang Arabo. Ayaw pa! Ang mga Arabo, di mo sa kay sikaw patatas. Ang ungoy gaya, ikaw saging, di mo siya, masaya ang bak. Nahulog. Man, Nahulog. Lang. wala ka din. Nahulog. Wala. Ibutan dia be? Ako dinuna pa sa kuwan mo. Ibutan ba ibutang? Bugom na. Kanon di ka? That's us lang. Ay nako. Zinc dali, zinc. Nalan Jengs na haslom. Nga makadaot man na. Kadaot nga daot ng Marpa. mga Arabo. Alek unod. Unsa ton sudan lang. Kuan, kanang minudo. Minudo nga nay patatas. Minudo. Bay. Mini pinakalamang sudan sa Pilipino. Nakakailan kaning unod. Ano yun? Ayaw niya. Nahulog lang. Nagdating akong hands lang. That's us love.
Dala lang ko lang. Good. Very good. I'm done. And thank you, Lord. Last. What's that? Patatas. Okay. Finish. Mm.